Dinhi sa Cebu City mga kasama, way klase usab karong adlaw. Dumikan sa pagpangandam, ngun man aron mapaglikay sa mas grisgo pa nga sitwasyon any untoward incident, gumikan sa bagyo nga si Verbena. Samtang sa ato mga balita una, dinhi sa dakbayan sa Sugbo, ang Cebu City Government dili mo gasto alang sa Christmas party alang sa kawani sa syudad. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Di na mo gasto ang kagamhanan sa Sugbo alang sa Christmas party sa mga kawani sunod buwan. Kini ba ipabaw ni Mayor Nestor Archival tungkol sa mga kalamidad kani igo sa syudad ug sa kakuwang sa pundo sa city government nga magamit alang niini. Iklaro hinuon sa mayor nga madayon gihapon ang Christmas party sa mga kawani. Apanidugang sa Archival nga kini ipigayon na lang sa matag departamento depende sa masabutan sa mga empleyado niini. Pag Christmas party ta dagko kayong gasto, we have Christmas party per department na lang. Dili usahon kay dako kayong gasto ana le. Si Mayor Nestor Archival, ang City Council una na ni awhag sa kagamahanan sa dakbayan lakip na sa kabarangayan. Kalikayan ang pag-organisar og gastuso nga Christmas party ug ubang year-end celebrations. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man, Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. Nationwide, DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:31 na sa kahaponon. DYHP, una sa lahat, weather update. Mga kasama atong i-check unsay sitwasyon or kahimtang sa atong panahon sa Mosul Pangtak nagikan karon labi na kay matakaron og unya ha padayon nga nagpadala og emergency alert ang NDRRMC gumikan sa rainfall warning mga kasama taliwa nining bagyo nga Sir Verbena. Atong kamustahon karon unsa may latest sa Pag-asa Mactan weather specialist Jomar Eclarino sa Pag-asa Mactan. Sir Jomar, mayong hapon, unsay latest ni bagyong Verbena? Yes, mamay dama, yung hapon sa tanan ug sa atong tanang tigpaminaw sa DYHP kini itong latest update para sa bagyong Verbena. So ganina 1:30 sa hapon naglandfall ang bagyong Verbena sa may Bayabas, Surigao del Sur and karon na ana sa vicinity sa Habunga, Agusan del Norte. Taglagi hapon ang maximum sustained winds na 45 kilometers per hour dool sa sentro. Ang pagkuso-kuso sa hangin moabot kini sa 75 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa Kasadpan, amihan ng Kasadpan sa gipas-paso na 30 kilometers per hour. Sa atong track og intensity forecast, unyang 2:00 sa kadlawon na kini sa coastal water sa Dalagit, Cebu ug gihapon kini sa tropical depression category. Paglabang niya diri sa may Palawan area diha siya possible mo intensify into tropical storm category and sa gawas ng Philippine Area of Responsibility. By Thursday, posibleng gihapon mag-intensify again sa severe tropical storm category. Tungod sa kusog na hangin dala sa bagyong Verbena, nakataas gihapon ang tropical cyclone wind signal number 1 sa mga probinsya diri sa Visayas, lakip na ang Tibok, Cebu Province, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte ug Southern Leyte, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, lakip ng Negros Oriental ug ang Siquijor Province. So kini mga lugar makasinati kini ng kusog na hangin na 39 to 61 kilometers per hour ug na ay minimal to minor threat sa life ug sa property within the next 36 hours. Aside from mga area sa Visayas, napod mga signal number 1 nakataas sa Luzon ug sa Mindanao. Aside from sa hazard sa hangin kusog na hangin dala sa bagyong Verbena, makasinati gihapon kita ng kusog na ulan dala sa bagyo. So diri sa Cebu natay expected na 100 to 200 millimeters amount of rainfall. So magdala kini ng delikado ang atong mga flash floods or landslide prone areas, ilabi na sa mga highly identified na mga vulnerable areas diha sa mga low-lying kanang mga nagpuyo dool sa river sa sapa, and lalong-lalo na itong mga moderate to highly susceptible sa landslide. So padayon ta mag-monitor sa bagyong Verbena og as of 5 p.m. nakataas ang red heavy rainfall warning sa Central Visayas, lakip na ang Cebu ug Bohol. So kining red heavy rainfall warning nga ibig pasabot
within 3 hours expected ang serious floodings or landslides in the highly vulnerable areas. While the rest of Visayas is Eastern Visayas is red heavy rainfall warning, and rest of the sa may Western Visayas is orange heavy rainfall warning. Kini atong latest weather update. Ang next natong bulletin is unyang alas 8 sa gabi gikan diri sa Mactan taga sa Visayas, DOST Jomar Eclarino. Sir Jomar? Yes ma'am, good afternoon. Doon na ba yung mga posibilidad o baka landfall scenario diri sa Cebu? Northern ba o baka sa Southern Cebu, Sir Jomar, or wala na? Sa atong track ma'am, no, after naana sa Habunga, Agusan del Norte, so if subayo na atong latest forecast track, ang pinakasentro is naa sa southern part of Cebu. Pero sa cone of confidence or gitawag nato forecast uncertainty nato, possibly gihapon range nato is central to southern part of Cebu. So dili na siguro ta maghisgot ma'am kung asa dapit siguro ang landfall. Ang atong significant karon kining kusog na uwan na dala sa bagyong Verbena, because ang atong forecasted in kanang 100 to 200 millimeters amount of rainfall that is in the span of 24 hours since ganihang buntag. And kining 100 to 200 is dili ni kumpiyansahan, so delikado ang mga flash floods and landslide prone areas. Even though kining signal number 1, ang potential impacts kini is ang mga light structure materials na mga balay or any atong mga properties posibleng matumba o maguba. Ang mga puno sa diri sa signal number 1 or like banana is possibly sad matumba. Sir Jomar, imuhang dugang pang pahimangno o sa tanan nga mga nagpaminaw karon sa DYHP. Yes ma'am, critical karong adlaw until ugma diri sa Visayas because nakita nato ang traversing ng bagyong Verbena this afternoon, tonight until ugma. So by Wednesday, possibly pinaka nakita nato maarang-arang na ta Wednesday diri sa Cebu. Dengan salamat Sir Jomar. Padayon na ta mag-monitor ma'am sa atong latest weather update. Daghang salamat ug mag-aamping tang tanan. Weather Specialist Jomar Eclarino sa Pag-asa Mactan. Atong nadungog ang forecast sa Pag-asa Mactan o giingon nga ang pinaka-critical warning mo ang tubig or mga pag-uwan nga dala ning bagyo nga Verbena. Busa, pahimangnuan ang tanan ng mga risgo gikan sa flash floods, risgo sa landslide, risgo sa mga pagbaha, mga kasama nga mas maayo mo adto na lang sa mas luwas nga lugar. Ingon man ang sa Lilungan City or sa Lilungan Cebu, mga kasama, ni pahigayon nag house to house warning ato sa mga residente ang kagamhanan sa Lilungan, labi na ato sa mga subdivision sa naasoy lungsod aron pahimangnuan ng mga residente nga mo evacuate munot sa hulga ni bagyong Verbena. House to house warning alang sa mga pag-evacuate labi na diha sa Kutkot, Lilungan kansa labihan sa usas mga labihan nga naapektuhan atol sa pag-igo ni bagyong Tino, mga kasama. At oras sa 5:37 na sa kahaponon, dumikan sa hulga ni bagyong Verbena, ang probinsya sa Sugbo ni patuman na sa heightened alert. Ato i-check sa latest monitoring gikan sa Kapitolyo, Radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Out, especially nga pag-uratan na agian sa yes, of course, kay ang ato ang mga waterways, rivers na to, ang capacity is na-reduce because of siltation. Katong nga low soil during. Ato i-check ang dugang pang report ni kasamang RV Veloso na dungog na to ang tipik sa mga pamahayag ang pagpangandam sa nagkadaiyang concerned agencies aron ma-mitigate o maminusan kung unsa may impact ni bagyong Verbena. Dahil na po nga emergency alert, padala sa NDR, RMC karong mga orasa, nagpahibaw sa rainfall warning, red rainfall warning sa probinsya sa Bohol, ingon man sa Cebu. Kumusta mo diyan mga bulanon, ang pingsad mo kanunay, mga kasama.
At oras sa 5:40 sa kahaponon. O kini nga portion dalit kinato sa DTX 500. Ikaw na ba'y gihambin ng mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Dina ka ni tinikan sa paliya nga nagasuhid sa insulin function. Pwede imong blood sugar mubo o kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang makapalindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ning oras karon sa kahaponon atong baybayon ang kadalanan sa dakbayan sa Subo ingon mga pantalan. Kagani ng buntag adunay daghang mga gi-cancel nga mga biyahe sa kadagatan paingon sa Bohol. Ingon man dito sa Leyte atong kuwalo sa Leyte sa report ni Radyoman Josephos Quijano, JQ. Yes, lamang sa bagong radyo man Aida, ang traffic situation din is nakbay Cebu Metro Suburia, oray kudano, ay kabalakaan kay moderate ka nagasmasya kanan, sanglit way face-to-face nga klase, karugaan lawa. Samtag ato sa Gisuroy, ang mga pantalan, din sa dakbay sa Sugbo, no? Sa dili pa, ang sitwasyon karon medyo wala mag-unuan sa bagong radyo man Aida, tuwali sa purhina niya, ni Hulong na karon, no? Ang pag-unuan, pagtuloy siguro sa gawas, gabahin karon, mga orasa, ito sa masunod pa nga oras, kaya mataka masayon nga igasunod oras mubulong huwan mo guanawan to karon marasa medyo ni kuana no wala iwanwal bisag taliksigani bis kuano way hulga pero nagumdag-ong gyapon ang atong kalangitan karon nga baga orasan nya doon ang disaster team sa Cebu City di pamangno nato sa mga lungopyo sa dool sa kasapaan nga magbinantayon karon orasa sanglit kay wanon ang mao bagyo Verbina samtang ang diri sa may Perono ato sa Giduhaw doon nakita nato nga pila ka mga pasero ang natanggong ang mga stranded diri sa gawas kabahin unya ang mga barko nga padung sa Bohol, Leyte, Masbate o gumabahin nga mga isla diri sa Visayas o ni pabiyahe karon para sa unya ang Pertresa ato sa Gisuroy do na sa mga lugar sa Pertres way mga pasahero nga to nakita unya mga barko nga gipanggaid karon kato mga barko nga padung sa mga inter-island kato nga mga isla nga ang biyahe padung sa Bohol, Leyte, maoray ato nakita karon gabaga oras sa kay gipabus sa signal number 1 sa paging Verbina ang Cebu City karon gabaga orasa. So far no bawalaga sitwasyon karon diri sa bakbayan sa Subo sa pagsud sa Philippine Area Responsibility sa paging Verbina. Pagod sa patrol ko yung Radyoman Joseph Hoscano DYHP Tataka DYHP RMN Cebu, the official number 1. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:43 na sa kahaponon. Lain pa usab nga house to house nga pagpasabot sa tropical depression nga si Verbena gipahigayon sa kagamhanang probinsyal ingon man sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Argao. Kabahin kini sa posibleng epekto ni bagyong Verbena. Ang MDR mo sa Argao gibanan sa kapulisan, Philippine Coast Guard, BFP ug uban pang volunteers alang sa gihimo nga impormasyon pagpahimangno nga mag-amping og labaw na nga mangmubakwit sa luwas nga lugar kuno galing hulga ang sitwasyon orang pagpuyo gumikan ni bagyong Verbena nga magdaog lapad nga mga pag-uwan. Samtang sa mga gusto nga moduaw sa lungsod sa Badian aron mag-canyoneering or maligo sa Kawasan Falls, wala una kini tuguti. Gumikan kay ang LGU sa Badian ni Pahibaw nagisuspenso ang kalihukan tungod sa tropical depression nga si Verbena alang sa safety sa publiko. Paabot lang or ang LGU sa Badian mapahibaw lang. Pagawas lang advisory kung galing kano sa i-resume ang canyoneering activity diya sa lungsod sa Badian. At oras sa 5:45 na ang probinsya sa Sugbo nag-heightened alert gumikan sa hulga ni bagyong Verbena. Atong i-check ang report ni Radyoman RV Piloso.
DYHP Tatak RMN Report. Naka-heightened alert ang tibuok probinsya sa Sugbo subay sa pag-igo ni Bagyong Verbena sa Sugbo nga magsugod ang mga pag-uwan karong gabi ngadto na sa kadlawon ug mang-adlaw. Una nang may luwat og advisory si Cebu Governor Pamela Baricuatro nga nagmando usab sa pagpahigayon og preemptive evacuation o pagpabakwit sa mga residente nga posibleng marisgo sa pagbaha o landslide prone areas lakip na ang duol sa mga sapa. Subay niini gimanduan usab ni Dennis Pastor, pangu sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRMO ang tanang sakop sa local DRMOs nga mag-alerto og himuon ang pagpabakwit sa mga lugar nga risgo. Lakip na ang pagmonitor sa mga gidili nga mga kalihukan sa pagbiyahe nga morisgo sa mga musuroy o mga pasahero. Gawa sa pagbiyahe gimando usab ang temporaryong pagsuspenso sa face-to-face classes sa mga tinun-an sa probinsya tungod sa risgo ug posibleng epekto sa bagyo. Apan dili kini pagpasabot nga mohunong ang pagtuon sa mga tinun-an sanglit mahimo kini mo shift sa alternative learning modality o baka online classes alang sa public o private. Samtang si Engineer Al Kiblat, ang pangu sa Department of Science and Technology kon DOST Pag-asa Visayas, nagkanayon nga ang Bagyong Verbena magdala og daghang uwan sa Sugbo hinungdan nga kinahanglan kining matngunan og mosunod sa mga mando sa pagpabakwit aron nga malikay usab sa risgo. Okay, expected siya mo landfall, initial landfall tonight sa Caraga region and then Bohol evening close to madaling araw and then tomorrow sa Southern Cebu. Oh, but it doesn't matter kung asa mo landfall from any part of Cebu as long as we are prepared with the kaning kusog ng mga pag-ulan, particularly kung gabi ang tulugma. Nag-expect na to nga pwede mabuto 100 to 200 millimeters of rainfall. Si DOST Pag-asa Chief Engineer Al Kiblat, bisan og dili susama og gikusgon sa Bagyong Tino, apang gikinahanglan nga dili mo kumpiyansa tungod kay ang sagunson nga pag-uwan nga magsugod karong gabi hangtod na unyang kadlawon mo resulta sa mga pagbaha. Regarding the 100 to 200 nga ato ang rainfall, is it something to worry about, especially nga bag-ura ta na agian sa Oh, yes, of course kay ang ato ang mga waterways, rivers na to, ang capacity is na-reduce because of siltation. Katong mga loose soil na during Tino from the upstream, so na-deposit taron ko siya. Sumabaw na sa paan ang ato ang mga drainage. So kinahanglan na to nga pagbantayan mga pagulan na ato pang i-anticipate karong gabihan tulong. Si Engineer Al Kiblat ang hepe sa DOST Pag-asa Visayas. Subay ni ini nanawagan ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nga dili magmagahi og mosunod sa mga mando og pahimangno gikan sa mahingtungdang ahensya, ilabi na sa mga local DRMOs aron nga maluwas sa bisan unsang risgo atol sa pag-igo sa bagyo. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Veloso, DYHP Tatak RMN. Radyo mo DYHP. Samtang sa lugang pang balita, ang MSRP sa karning baboy, ingon man mga lamas, bombay, ug ang carrots itakda og balik sa Department of Agriculture. Alabi na kaya na matigdal ang pagsaka sa presyo sa mga lamas. Ato i-check ang report ni Radyoman Raymart Pugoy. DYHP Tatak RMN. Kasamang AIDA, ibalik na sa Department of Agriculture kun DA ang maximum suggested retail price kun MSRP sa pipila ka mga imported nga agricultural product sama sa karning baboy, bombay o carrots. Tumong sa naasing ahensya nga mapagawas ang bagong MSRP sa di pa mag-Disyembre 1 ug hangtod na kini sa katapusang buwan sa Enero. Matod ni DA Agriculture Secretary Chu Laurel Jr., ang pagbalik sa MSRP subay kini sa padayong pagtaas sa presyo sa pipila ka mga panaliton sa kamerkaduhan. Kasama mo sa balita, Radyoman Raymart Pugoy, DYHP, Tatak RMN.